95.5 Cool FM. Member KBP. Liwanag ko ginawa, kanagtanuron sa mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyawengan tano, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa, may pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagarin niyo, laki niyo, si Asyaikh Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, pagkanagtanong uman gawi, inong tabo ko anong na Jumat, ko oras alas 7 sa kapipita, taman ko oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمدك ربي حمد الشاكرين الذاكرين وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك صلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد مستمعين الكرام أسعد الله صباحكم أينما كنتم بكل خير وأمن وعافية وسلام فسلام الله تعالى عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Mga pagaryami, mga babayami, mga aryami agyar kami bantay si sagyangaya pits de exeski usok pamamakin kami upamanin nami si iko Allahu Ta'ala pakambarakat niyan rakita no so mga umur tano si iko mapia raks terima niyan rakita no so mga amal tano kita no manggalabak kukap sigad kita no mga kagagawi na gusto mga kadaundaw. Allahumma amin. Imantunan na giiso oras tano isa sanggay tano papagusayin tano ron so maana o Quran. Isa kumipo sa pitugawi na ay may pagusay tano nagyang kutuwa usayan si iku surah bituan sa Al-A'la o di na bituan sa surat Sabbih. Penelamatan tanong so Allah ka may pagusay tanong to agyang kuto riot tanong sabut sa isagyang kuto maana agyang kuto surat Al-A'la o di na surah Sabbih. Imantok man na ayap man pagusay tanong nagyang kaya abituan sa surah At-Tariq. Bingga surah At-Tariq nagiya sukatir wala Bismillahirrahmanirrahim Was-samaa'i wat-tariq Wama adraka mat-tariq An-najmu ats-tsaqib In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون
كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. So ginan bituan sa surat At-Tariq. Ginga surat At-Tariq na aya ini pantagun si kubasatan wa amranaw. Agyang gutua lukstan wa si Sheikh Abdul Aziz. Sarumantang bagla guru alim si Satugaya rahimahullah na tigyan Bismillahirrahmanirrahim. Si ikungaran o Allah ama saling gagawa magkalimon. Was-samaa'i wat-tariq. Ibad ko langit agusubituon at tariq. Wa ma adraka mat-tariq. Na anta wa imiyakan daurka. O anto na asubituon at tariq. Antawaa imiyakan daur ka o anto na subituon at tariqa. An-najmu thaqiba subituon amasindaw. Subituon amasindaw. In kullu nafsin lamma alayha hafid. Da abaraniyawa abada asumisiapun. Da abaraniyawa abada asumisiapun. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Nang gede-gede ang manusia sukia pakapun o adnan kia adnaun. Nang gede-gede o manusia sukia pakapun o adnaun. Khuliqa mimma indafiqa. Inadin apun ko ig amini pantos. Inadin apun ko ig amini pantos. Yakhruju min baini sulbi wat taraib. Beliau apa pekapuun ko pagletan ubekukung o ama agus mga gusok o ina. Beliau apa pekapuun ko pagletan ubekukung o ama agus mga gusok o ina. Innahu ala raj'ihi laqadir. Mataanas kanian na matatang kadaga usyan. Akikaswinianun kukawiyaguyaga. Innahu ala raj'ihi laqadir. Mataanas kanian na matatang kadaga usyan. Akikaswinianun kukawiyaguyaga. Yawma tublas sarair. Si ikwalungan apayagan supya magma. Si ikwalungan apayagan supya magma. Pamalahu min quwwati wala nasir. Nada abagrian roh uda tabangayan. Nada abagrian roh na uda tabangayan. Was-samaa'i dhati raja. Ibat ko kawang agi ikasukasuyan o oran. Ibat ko kawang agi ikasukasuyan o oran. Wal ardi dhati sada. Gusulupa agi imbabat kad. Gusulupa agi imbabat kad. Innahu laqawlum fasl. Kamata nagiya Qur'anaya natitwa kadteru. Amya kasinggaya ko untul aburibata. Kagiya kormata nagiya Qur'anaya natitwa kadteru. Amya kasinggaya ko untul abusuribata. Wa ma huwa bil hazl. Gukena ubas kanian kasandagan. Gukena abas kanian kasandagan. Innahum yakiduna kaida. Mata anasiran na pepegantangan siran satu tuaan tangan amarata. Mataan asiran na pepegantangan siran satu tuaan tangan amarata. Wa akidu kaida na pepegantangan aku satu tuaan tangan. Famahilil kafirin amhilhum roida. Napakapelagudang ka, hey Muhammad, sumanga kafir. Pakapelagudang kasiran sa dimati. Pamahilil kafirin amhilhum roida.
Napakapalagudang gahi Muhammad sa mga kafir. Pakapalagudang kasiran sa dimatay. Ginan inipantagon si iku basatan wa maranaw agyang kuto lokstan. So diyan kaya surah na ino kailangan sukap ko sa yon ka dutikap ka sa buton na paganeron na diyan kaya surah na ayat ibu mga ulama ngaranian na diyan kana na at-tariq. Ayoko no tuwa sabab kinibtunun sa diyan kanan at-tariq emana surah at-tariq na kagya swalla na runianon din pipunan agyang kaya kateroyan sa ayani punianon nagyang kutwat tigian was sama iwat tariq ibat ko langit aguso tariq emana niya nabito na tariq yung unang kanan na tariq na ginan so bitoon masindaw ay manan na makindat at tigtanon. Kuti so mga mufassiron pag-usisi sa diyang ay Quran na pag-ababaluin nila na general rules sa iku kapag-usya sa iku Quran di natigira na kaida amma sa iku ay manan yan nakapag-usya sa iku Quran natigira na Al-Quranu yufassiru ba'duhu ba'da. So Quran napagkusay o sabaad ayat so sabaadun ay mana niya na ibasa tanuron nagi makapamagusaya. So ay mana nagi barat yan ay mana niya na bitir walaw talaw tawas sama iwat tariq na oriyan yan iniisi yan ng tatigina wama adraka mat tariq. Ang tawa imiyakan daor ka uptiro na bito na tariq at tigulaw tala an najmu thaqiba. So yaman na niya nagyang kota bituon na tariq na ino sa ibu Quran sa bituon niyan sa an-najmu thaqiba. Ayaman na nagyanan so bituon ayaman na tigtano masindaw. Bituon masindaw. So gyuti kaya batuy sa giyang kaya surah sa surah at tariqa. Sukman so bityara malagi ang kaya Quran. Na aya o dinagyang kaya surah na aya puntareo bitiran yan na agyang ito kakatanto dinakyatanto o kay isa-isaw masalingga o dinakay isa-isaw Allah sa si katano di na si kasabot sa giyang kuto akakutukaw yung manusia si kupakasal aki adnon nagyang surah bituan sa surat o tariq na inusay niyan so paniyasalid na kiadnarkitan ang mga manusia. Manan niya na lango-lango na tao, buboy mama na ginani pakyapakapo niya ng kanatigwalaw tala. Ayun sa ini manan niya na tigyan huli kami ma-indafiqa. Manan niya na so manusia na inadinapuun ko amin ni pantos. Yun ang so pumbetuan sa science at tigiran na sperm cell. Na nagyanganan ay mananian na tigiran na sperm cell amin ni pantos at tigu Allah. Kuli kami ma-indafik. Na piyakito ko ano Allah. At tigiyan nagyang ka na abki pantos na pagpakapo na nan yakhruju min bayni sulbi wat taraiba. Pagpakapoon sa giyang kanan abukukung ama agusuk-usuk waya maanan yan na usiku paglitan o diya tigitan o paglitan o bukukung ama agusuk-usuk waya maanan yan na ina na pagusintan o buso waya maana nagyuti tigiran nagyang kaya sura na ayat yan to niyan na so ayabu apupakag ay maanan yan na pakagagasan sa nga nalagidan na nasubos wallahu ta'ala na emana nagyuto yung atigiran na surah at tariq na ebitiran yan na tento niyan amata na swalla na isa-isa sa kisabut tanuron dun ayamana niya nagyang kana na kapagkadun manusia apagkapoon siyang kana na apkipan to sa pagkapoon ko liku dua maabusiko
tigtan o paglitan o amana niya na bakukung wa maagusto paglitan o tolan o rarbuina na mana niya na kesabutsan na sumya kagagasan na ayab kaniyang buituhan na mana niya na kaniyang bui patot aslaslan o di na tigtan o simban. So di pa naging asura na pamatigiran ko batanwaya tegui sa bandingan na kapag aya pada penabandingan na may betutan ron na piyakaraya gagyan kaya sura aso Allah Ta'ala na kaipian so lango-languan o gitan o galabakan may tumala masulun sa mapayag gitan o galabakan na palid nanan may kakaipo Allah Ta'ala nagupalay niyan dinanan may itong ikadua kapakay na may mabaloy tano sa bandingan na amanan niyan na miyat so katatang kaduka kuyag tano si ko oriano kapatay tano na amanan niyan na so Allah Ta'ala nagkagaganyan amanan niyan na uyag niyan so manusia ay nadaniyan na lagi dito mambu amanan niyan na sa alungan na mori nagkagaganyan kapakakasuitan o peruman ko kauyag-uyagan. Pada pernah kapakaya bandingan na emang bandingan si saging asura na so kababaloyo Quran na pagadatan nagu mamaslan. Emanan yan na di kapakayo babaloy akasandangan nagu kasablawan. Emanan yan nagituitigiran na pada kasabutsan na so Muslim na piyakapan di tigiran na seblaw. Isa basa ni manto na madaklang mga joker na piyakap ni mapamang bal sa joke ka na di ka pa kayo bang baloya so Quran na kasablawan pada penagkasabutsan si sagyang uli na tinagkapakaya baloya baningan si sanga sura nagyang utuwa kaya pamagita iwala si ko mga kaper o kabulusan nira so giyan ang gayang sura na paganeron na tigo mga mupasero nagyang gaya sura na ayasaba pa kinitoron nun na isaw na kaya sabab pa tigiran na mialoy sabab pa kinitoron si saging asura na si iku na ya mini sabab si iku bapa o nabi aso Abu Talib agito sumya baloy alokas o Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam miya katagi kuron ko oriano kaya patay amaya na dato aso Abdul Muttalib napingin sana niyan ko atayan na Abu Talib skanian mabaloy sa ila di na tagikur ko Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyang gulaw kun aso Abu Talib ko danyaman kapatay na namiyami sita ko Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang utuwa kaya pamisitan yan nun na napiyagan ng Nabi sa piyakakan yan o dinatigtan o piyakain lumiyan sa gatas arakis o ayamanan yan natigtan o ulam yan ayamanan yan na paan yan na kay kun pagkan so Abu Talib paginom niya nagyang kutuwa agata sa ini paganaon o Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam magugiyang uta ulam yan o di natigtano pares yan na hobes emanan yan natigtano apang o di napaan na mini barda agiyang kutuwa miyaw lugag yung kutalati emanan yan na bito na makindat na sukon-sukin ni emanan yan na kiyaw lugag yung kutalati na mini sugat sa lupa na mi parti emanan yan na kumiyad at tigtan na sukya kadagyan na sukya tanaan yan na kaya saklutan na kaya tagun sa iku miya kagiro kunso Abu Talib ko oriano kaya takawiro na antono to emanan yan antono uta emanan yan na suara matanog na sukun so Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayami at tiro yan si iku Abu Talib na tigyan na ginan na ayat apad ko mga ayat o Allah Ta'ala. So ayamanan nagyutoy mialoy sabab kinitoronan si isagyang kaya ayamanan yan na surah abituan sa surah at tariqa. Di mo nagyang kaya surah at tariq
na sapulo ini agupito ayamanan yan na titanwa ayatan na siya initurun si isa Makkah al-Mukarramah. Si initurun si isa Makkah al-Mukarramah. Oy. Sa ayamanan na so mga mupasiron na pagilweran nagyang kutu adar pa atirunan si kusura kakagia matatanggal aso mga sura as initurun si sa Makkah na bida aguso sura initurun sa Madina sabab na so mga sura ipturun si sa Makkah na ayamala abitiran yan nagyang kutu kapumula ako para tiya pangim benar si iku Allah nagupangin benar si iku kaulawla sa alungan amore nagupagaluin lagi ang kuto kebulusan ng mga tao emanan yan na meratiya si iku Allah gusto meratiya si iku alungan amore mana susurga gusto kaadno naraka na pagaluin naman bu so kebulusan o mga tao ada pamaratiya api akan bukagiran so Allah nagupiakan bukagiran so subu iya na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narakas ukebulusan niran si isa alungan na mauri agito so naraka jahannam nagito mana niya na tigo mga mufassiron agyang ka iya surah na si ini turun si isa Makkah al-Mukarramah. Okay. May ano ipan agyang ka iya surah na ayamana na mga pamana tigtano mga antapian sa emanan yan na kini turun nun na giyang kuto tigtano piyakitukawan si iko piyakitukawan terkitano Allah alangulangun tano din na palapalaya tano din ay mana niyan na masisiyap ay mana kasisiyap tano na sisiyap ng mga malaikat so di tano matiro di tano manggalabak languan din na di tano manggulawla di tano manggalabak matiro na palayad na ng kilista ito so tigo Quran na kiraman katibin mga malaikat ay manan yan na kisah sakawon nagu ay mga paniniurat isa ki aliyono Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na yata'aqabuna fikum malaikatum bil layli wa malaikatum bin nahar fayajtami'una inda salatil fajri wa salatil asr ay manan na giirkan wa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisalunu udi na tigitan wa sisali ubu so mga malaikat ko kagagawiin na mga malaikat ko kadadawdaw na pagkatimo sira na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku sambayang subu nagu si iku sambayang asar nagyang utakap ketimo iran na Amerika peniksiran si isa may kamakauma so malaikat ay mana niya na tigitan was sumisya po di na gurdi basa tanuron ko kadundo na penik agyang kuto ay mana niya na penik agyang kuto malaikat si isa langit na penik agyang kuto malaikat amya ay mana niya na minggurdi ako kagagawi si isa langit nasimbi agyang kuta mga malaikat penggurdi ko kadundo na amay ko makataling umasiran si ikukad na nira na katawan niyan so pinggulawleran na ipagisi iyang kirano kay fataraktum ibadi anto na unon kiya kinibaga kaniyo o di na anto ni kiyaga natin niyo ko mga urip nakan na tiro nira na taraknahum ay manan yan nagyan na tanami siran agikiran ay manan yan na sukatimblian nagbisiran misimbayang siran
emanan niya na pimasla kairan pipupudi-pudi kairan. Na lagi dito mambu amay paman ka kagubin ketimusiran si kuasar kapagkatali mo maso mga malaikat panggur dia amay kugagawi na sukman suminggur dia ko kapipeta kadaundo na epman sum sa langit na pagisian si manukad na niran anto no ni kiyaga natin yung si iko mga oripnakan akataw niyan siran na tiro niran mambu agian na tanami siran agi kiran pudi-pudi emanan niya na misimbo yang siran so guti eman na kesabutro na guti tigiran na kalbihan ang nakasumin sa subo agu kasumbi yang sasar kagya so punggur dia ko kadaundo na report na ayamia tiro yan si ko kanan tano amin report yan na amal tano na misimbo yan tano na pagkawaso mambuso minggur dia si ko kadaundo na may kam report na manik si sa langit na ay mabu umaptero yan akiapusan si ko report yan naging utakya simbo yang tano so emana naginan may bubugar sang kanan nakatiro Allah at tigina in kullu nafsin lamma alayha hafiz da abaraniyawa abada asumisyapon isyung baton wala tigina falyanduril insanu mimma khuliqa gede-gede ang manusia so kaya pakapuno kaya adnaw gede-gede ang manusia so kaya pakapuno kaya adnaw yamanan yan na ginganan na kaya tiroon walaw dalsa falyanduril insanu mimma khuliq na suwan kaya manan yan na ans ka manusia na an ka maknal so Tuhan ka makaparati ka sa ad na Tuhan apato ta simbaan na pamimikiran ang kaaginawang ka ando kami kapoon na ayamanan na kaya pakapoon tano Oriano kiad na walaw tala ko amatano ada magkino ko lang una buto na orianian na kinuon so karomanian sa kinwa si sagyang natin tanwa bela emana niya na busok o adam na apuon ro na miyaka puon ko amatano adam agyang gutuwa emana niya na mga wata nagyutod ni miya barambad na ayad na kapakapuon tano nagyang na natigola pakapuon sa gyang kanan ma-indafik ay maanan yan na ig-abkipantos ay maanan na pagkapoon si ko magkukungwama gusto nga siguro na epitero yan na paglitan o magkukungwama gusto tolan kurarbo o ay maanan yan na uli na mga gusto ko inan so mga mupasiron na tigiran na kagiyang gana na bituin sa taraiba na panamipanasan ay maanan yan na so ay maanan yan na papakapoon nagyang kuto wata may manasaktan no? Na papakapoon ko ay maanan yan na pagalitan o bagkukungwama agusubag ay maanan yan na gusukian ay maanan yan na gusukian so ay maanan yan na yung uta ig papakapoon ko ama apkatagusin ko matres o mga inatano na papakapoon ko bagkukungwama agusin pagalitan o bagkukungwama aguso ay maanan yan na gusukian isang nutawa inyo sero no mga mufasero adum manatigina ginan nang kana na taraib na si anan magandud si kuyamanan yan na bai kayamanan yan na subay na pagkapuunon mambu agyang kutwa ik ayamanan yan na pagkapuun ko rarbian na yamanan yan na gyuto ikap keedin o yamanan yan na manusia na so Allah Ta'ala na biluin yan nanan at tahaddi emanan yan na challenge sigo di perhati atau sa pitirun walau ta'ala falyanzuril insanu mimma khuliq emanan yan na challenge sigo di perhati ska di perhati manusia na pamimikiran ka gede-gede ka andi kami kapon sa kaya adin ka na emanan yan na dia mutaketir un walau ta'ala sang gede-gede o manusia wanda miya kapon sa kaya adin na challenge ito aaya sembugin na ayamana na lango-lango na manusia ina din na pala-palayasan miya kapoon sang ganan na ayamana niya na tigitan wa sperm sila miya kapoon ko bukukungwa maaguso way talo ko ang tani siya rin guro nagusi ko ayamana niya na gusok paglitanam o bukukungwa
busuk wayamanan yan na ina. Na amya sabutsan, agiyang kanan amya kagagasan. Ayamanan yan na miya gaganyan na miya adinyan so manusia. Apun si sagyang kanan sperm cell o dinaig amini pantos. Na kagaganyan ayamanan yan na kaadnan yan ko manusia. Pero man, skaniyang pan ipatot ayamanan yan na simbuan. Nagyuti swala na lalayo niya nanan ayamanan yan na pagaluin si isa Quran. Ipjalin siyan si iku mga tawa di peratiya. Mata isa katirin, mata tigil na Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min syurakaikum may yaf'alu min dalikum min syai'. Ayamanan yan na swala na inad ganun yan gitu. Urian yan na sukiad na niyar kano na narinis kiyang ganun yan. Urian yan ayamanan yan na Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum. Urian yan na ayamanan yan na putay ganun yan. Urian yan mana paguyong ganun yan. So ayamanan na gina na tigi salihal magamisi sa mabuya ko sa isa pugusin sa nga Quran na ipjalin sanan wala si iku lang wano mga tao simbo kusap simbo ni na sa lako wala bu challenge pan ko lang wano simbo na sa lako ron naman na sa lako wala na wana manggulaw leran sa anay sabu sa napat suka pangad suka priski suka ay mananya na kapamatay kapaputay tao suka paguyugol na dia nga napat na din nabasan mga punggulola arwar buku titu Tuhan gitu so Allah Ta'ala na gitu sisa nga surah at-Tariq na ayabu inaluiron wala ni challenge yan si kuya manan yan na di peratiya lagi nanti Allah Ta'ala falyanzuril insanu mimma khuliqa gede-gede o manusia so kaya pakapuno ki adnaw na khuliqa mimma indafiqa inad na puun ko amini pantos sama na so mga ulama si iku tarbiyah tigiran na kesabut sana tigiran lagi nga manusia na di patut tibangga betuis na ginawangga emanan niya na baka dito kabur sabab ng pamimikiran ng aman kaya pakapon ka sa anak kaya tiron wala falyanzuril insanu mimma khuliqa mimma indafiq ang gede-gede o manusia o Anton kaya pakapon niya ina din na emanan niya na puun ko igamin ni pantos ditigiran na nga na igamin ni pantos sa pambetun sa sperm cell na ubar ka badumbugan na mga terima emanan niya na dingga kuin sabab sa lakopan so emanan niya na karsi apa mana tigdan wa karsikian na emanan niya na dingga kebubayan ubang emanan niya na bangka emanan niya na tarima naging kanan ayamanan niya na gina ni pakasal o manusia nakagigina ni pakasal ka na di pa to tibang ka ayamanan niya na puro na dangkuwagan kasi ko sa lakaw ka sa mga pekera malakadis ka niya o di na mga pekera malakay da ayamanan niya na mapuro kay kadaradis ka niya malagi-lagi din aya pa kapunta no na mayroong bisig uber ayamanan niya na bituin sa maundafiq isa ay ni beturo din na tigitan wa sperm cell na ayamanan niya na ayapatot na rang din na kaginawang ka si ko lagi ka manusia kagina ni pakasal tano na ikapad akasabutsan na ayamanan niya na simba nga sutuhan ka kagyuti ka kitagwir ka sa arga uding ka simba sutuhan ka dinga maknal sutuhan ka sa dinga paratiyan na so manusia nagina ni pakasal yan ada arga yan ini sumbatun wallahu ta'ala sa tigyan na innahu ala raj'ihi laqadir mataanas kanian na matatang dagaus yan akakasuyan yan nun uli na kakikasuyan yan nun kung kawiyaguyaga amana na piyakisabutan wallahu ta'ala sir kita no as wallahu ta'ala na gaganyan
Uyag dalo niyang peruman. Uyag dalo niyang peruman. Mana na suli perhatian ya. Sabak uyag peruman. Naginan ni pemimikiranan niya. Nagyang ganan na kaya pakapon. Kaya pakaayamanan niya. Kaya adnaw. Dati umi adnaw Allah ta'ala so. Bubay mama punjag yung na miyarang bisig. Na ayan niyang panaidi magaga kakasuya ko ayamanan niya na kakadnaw. Kakad niyang peruman. Ayamanan niya na so kakuyag yan sa alungan na mori. Margan so ayamanan niya na kaya pakapuno manusia. Aguan ni na dita katawan na dita matatag. Ayamanan niya na dita katawan no antono ni miyakano amatano. Agusuin na tano apanganangkan yuti mimbalo sperm sila. Ami atagu o ama si ko matreswina na mimbalo itano manusia. Na gito na ditanud luto katawan hindi pa kapo ando tano may kapon. Na marag luto di suka paguyagar katano pero man ka suka kuyag tano. Na abi tano panilabong na giyang ngaya atigira na tongkag tano si sagiyang kaya bekukung tano na didnanan katunag. Emanan yan na matatagod na si kulipungan ratano. Na miya kalubulbud emanan yan na kapag tutano peruman kaada na tambad di na tigtano ibabagak si kukubatan ay manan yan na magtutsi ko kapag naratano wallahu ta'ala na gitu manan na gitu kasabuton na napadepan manan yan na pekitokan wallahu ta'ala nagyang ka na kakawiyag na adnaw rasyan yawma tublas saraira nagyang anan gawi iya kakapayag o manan yan na payagma na giyanan din iya manan yan na kaketo kawisi ko lang-ulanguan o ayamanan niya na mga galbaktan. So manisa na lang na sekreto manisa na kapayag sa alungan ito na kasabutsan aso manusia na pakapipiyang kaso pagnas ka. Ayamanan niya na so mga galbaktan di talo pumakito kawan kapag umantano si ko mga lagi di tanong mga manusia kailangan na umanisa na kakalkal kaniyan sa Allah ubod na mitatapo kakaagal mo kakamarata ayamana na pag-umaan ka kaadong buo oras na ayamana niya na kapayag dito siya kini Abdullah bin Mubarak na ayakatero yan natigyan na maraitu ahadan irtafa manzilatuhu wa makanatuhu mithlu Malik laysa lahu kathiru salatin wala siyamin illa an takuna lahu sarirah. Inaluyanan Ibnul Mubarak inaluyanan agyang utwa sumurat sa agyang uta kitaba Siyar A'lamin Nubala mana natigu Abdullah bin Mubarak rahimahullah dati na miya ilaya ka na sa katabu tao. Amin ni puro so kadarian na gusto menangnya. Aba lagi dumalik. Ay manani gitu so Imam Malik bin Anas. Imam Anasi sa Madinah al-Munawwarah. Laysa lahu kathiru salah. Kenaki atigu Abdullah bin Mubarak ba so Imam Malik na bamadagli ka panambayang sa sunat. Kenapa na bamadagli ka pamuasa sa sunat? Inunta at tigu Abdullah bin Mubarak na aya matataguun nagyang kutwa kapyan ni satan o linaw tas tigtan waso belbukyan o linaw kuta pag-un na saniyan gimuta darmiyan na tungan-tungan na inalumpyo nagyuto tigagiyang aputi ang tanong kita ba may sababsan nagyuto itigiyan umani isar katano napakapi ang tanong so sa atantano di nang tatigtano ay misusulan na galubag tano dito sunia tano pakapian tano wag yung gutamangan niya tano umpian tano so sekreto tano so mga pamikiran tano na pakatitun tano kag andid ni kapakapia tano kung mga niya tano ay mana niya na umani isa na mapamula sa puso iyan nagyang uto ano man ni kabubay iron wala ano man ni kapakanggalubog yan sa galubog ka mabaluin niya na legacy aluto yan si ko kapagatalinguman yan sa lungan na mori. Nagupun gina na tigin na maemanan yan na makapastanusan.
nakipuro sa menang tanu. Mana niya na pemakalatan ay menang sa lagi dagi apakala menang o Imam Malik. Nah gitu ini semua tunu Allah ang utatigian pamalahu min quwwati wala nasir. Nada abagrian ro uda tabangayan. Mana nandi kang gulaw lagi ang kuto kapaya gulangon upiagma si salungan amori. Ka mana na ketukawan din so umani isa so pinggil bakian. Na tiwalaw ta'ala da abagrian ro uda tabangayan. Mana na nasaktan mga manusia na did na batan ron kakerna. Sisa dunia na kapakaya wana galubog ka marata na pakerna ka. Pagi so anak tamukian na gira wana mapamasan yan so korte sa diskan yan mapahiya. O di na mapamasan yan so media sa emanan yan na di makuha di man. Na sisa alungan na mo rin na tibulaw tala pamalahu min kuwa. Din na bangaro sa bangga emanan yan na kerna giyang kuto. Emanan yan na kakapahiya ka. O di na kakapayag. O emanan yan na piyagma ka. Wala nasir. Nagudin mambu barkaro pagkatabang. Da barka emanan yan na pagkatabang sa dirka kitana. O emanan yan na pinggal pagkakamarata. Na gitu. Emanan yan. Kasabut siya na tibang kaya. Pugusin tanong mga kitab. Aska manusia. Emanan yan na piyangarasian. O emanan yan na tawatangarasi. O di na tigitano at tawatanga ko ala. Na sasaringan sukad niyan ka. Kaad na oras na pagkasa o panganian. Ka mau magiyang ka na nagawi. Ako payag sulang na piyagma. Na sulang na miyagma. Apiyan na anatelimbutian na niyawa. Anatelimbutian na tamok. Anatelimbutian na maratabat. O di na tigitano mana niya na adata na palapalay ng katukawan na siya kayo taming gulaw la sa di mapia na did na bon niya nun kakerna na gudid na bon pagkagupa siya mana niya na diron kita na upinggal bagian na inisumbaton wala at ginawas sama idati raja wal ardi idati sada ibat ko kawang agi kasukasuyan o oran kaya mana niya na giina may approve sa science agi ang kaya oran lagi na tigo mga loks tano suminap ayamanan yan na lawian ayamanan yan na inuto naging oran na makapuon su oran si saging atig tanaw kawang-kawangan na makata na si iko lupa na minaraming buluyag yung utwa lupa na ayamanan yan na suminap po naging utwa na kilitan o man naging gusto mambuwa lupa amya sugat ta oran na pasapot naging uta sapot yan na kasuy butok man sa isa langit nagito di pagurang pamamparuman sa ginan din ni masuswa nagito tigulaw talawas sama idati raja ibat ko kawang agi kasukaso yan o oran kaya manan yan na so oran na pag-absorb niya so langit na pag-absorb niya buwag yung kuto kaya manan yan na amya kaponon sa ayaw tigo mga scientist o di na mga estudyante sa science akarinasan nas kano mga ina na igiraman ito at tumininda kano na amay ka tumininda kano na didi nagyang koto pendidi o di na nitindi yun na lakay niyo so ayamanan niyan na lakabukod kakadidaktan sa ig ayamanan niyan na gito so sapot agyang koto ayamanan niyan na inintindi yun naginan din ni marayagay baratian agyang tumambuwa sa puta agyang alupa gira lagi dia kapipita napakilitan wag lupa na pisputa nagyang uta mga pagkapuon si isa gyang lupa nagyuto di imbaluya ora na pagkaku agyang na nagabun naginan din niya manan niyan na proseso kaya manan niyan na muran na miyas kinwa niyang buso may lak kinwa buo gabuno din na langit so kaya manan niyan na miya kapuno na ig na may tagup man ko gabun na may ududuk man nagitok man apagasuibu sa langit na inisumbato na wala tigina wal ardi dati sada gusto lupa agi imbabatkad nagyamambugi ang kaya lupa naginan mabuhi tabiat yan andad mabuhi minisugato nagyang utaoran na ayamanan niya na si pamana miya sumildun suminapo nagyang uto examin batkad nagyang uto lupa sa liupin sa utakya soldo nagyang utaig
na ila nga kami nga babakar mimbat kada na miya makagumawagi ang guta mga ngetu igira na ya bunda lamin igmuni na utan na miya kanu kambing miya kanu sapi karabaw udi na miya toko manuk na miya kakantano sa mapia pananta mana sapu kaya mana niyan na sabab ko mga ngetu amin mimbat minigmo ulo pa adum manigira na aya minigmo niyan na unga sapad na miya kakantano sa mga prutas mga pipia sabab sa giyang kuto ay mana niyan nakiambat kad agiyang kota lupa mini sabab sa giyang kota oran naginan ni proseso ay mana niyan na kuyag tano sabab sa takdir wallahu ta'ala biluin niyan nanan ay mana niyan na ukit asulangit so kawang na peguran din na kasirong busuran na sumam buso lupa na pagilupan niyan din so papakatan na aig na hindi imbatakad sa papamakapuno na mambu so pimbara nga mga to ay pagkawiyag tano ya subhanallah na biyaginambu na mana niyan na kesanaan kakasabutatan si utuhan tano rabbul alamin na makapanalamat tano ron na inisumpaton o Allah ang tatigina innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazla kamataan nagyang kaya Quran na titu katero amyaka senggaya ko unto lagu suribat wa ma huwa bil hazl nagu kena abas kanian kasandagan so yang mana naging Quran na tigulaw ta'ala yang kaya Quran na qawlun fasl yang mana niyan na miyaka senggaya si iku benarak agu suribat si isang kaya Quran na kaya mana niyan na kasabuton na ukna lang ka suribat na katakatuan ka kapatiron ka Quran lagi dito mambuso benar na emana niya na ketoon ka so emana niya na benar sabab ko Quran na penusul rekap no Quran antaw nun emana niya na makatitindig ko benar nagu antaw nun mambui mga tawam yang ribata nagianan diyan Quran na emana niya na qaulun fasal katiro amya ka singri ko benar ako suribat wa ma huwa bil hazl nakna ayat tigul law tala bakasan degan nagyuto iskano mga aryamya bus kay batilabo sudah makapamangadi adum nigira ko napketo ng mga ustad mga murid na tigu mga ulama isasapar ko batan ko kasablawan sa Quran adum keto ka di mga post asisa yang mga YouTube ay gira na di barang-barang adnek pa ka pisuin mo sa kabati ang tatigin na ina kokotya sa likod o din adna gira ko na babaluin niya ng mga joke so yamana niya na Quran na ayan yung pembaluin na emana niya na pamana kasablawan na yun na ni dalil sa di ka pa kayo batano kasablawan so Quran kagi nga Quran na lang na mi emana niya kaulong pasal katero ini wala piya kasenggay yan so ribat ako so benar na daabon emana niya na kasablawan na kagi daabon kasablawan na di ka pa kayo mapaparati uban yang baluy at juk yan kasablawan yan so Quran na inisumpat lang tatigina innahum yakiduna kaida wa akidu kaida mata nasiran apa pegantangan siran sa totoan tangan na marata dinan sa mga kafir apa benar-benaran niran nagalebek ikapkerneran ko Quran kapkerneran ko dakwah kapkerneran ko galebek waya mana niya na diing gagalebek sa mga pipia magkapakaukit sa giraan na mga katero o di na pakaukit mambusay mana niya na galba ka pamana galba ka marata gira na kalabusun so mana niya na mapipamikiran udi na so alim na duminigira ako na pembunuan so mga duat so mga panabi-nabi na mana niya na adlam niya matay kiran sa galba ko mga rarata yungar kakagi andi ke pemitis so agamo Allah Ta'ala nagito tigulaw Ta'ala mata anasiran napapagantangan siran sa tutuan tangan na marata wa akidu kaida nasak na tigulaw Ta'ala napapagantangan ako sa tutuan tangan ay mana nagyang ko ta mga tawad ingalabok sa mga rarata ay pipikir niran na aniran maran so mga tawad ingalabok sa mapiyakaan di pemitis agyang ko ta mana niya nakabaya wallahu Ta'ala na ay mambu at tutupiran na swallahu Ta'ala nagyang ko ta ang tangan niran na marata na kisugat kiran saya mana niya nagyuti aloy sa Quran ang tatibula wala yahiqul makrus sayyi'u illa bi ahli da pembalitugan ugat marata ang tangan
dinamarata galabak arwar kuki ang tanganon. Ayamanan niyan na yabaluid na ayamanan niyan na sunna. Apya sa mga Arab na titaro ni ranang datira na man hafara hufratan li akhihi wa kafi. San sa tawa tumalbo sa talbo para kalita ganyan sa pedian sa kanya nakikilita ganon. Ayamanan niyan na sabab na miya nga din suwala na biyeluin niya na nanasun na asalin sa di magantangan sa marata na suwallahu ta'ala na ayamanan niyan na pupeto niya no nagyang kutuaan tangan niya na marata na tingulaw ta'ala pamahilil kafirina amhilhum roida pakapalagudang kahay Muhammad sa mga kafir. Ayamanan niyan na sibaringad nagyang na mga rarata igalab ka mga tao. Sibaring nga siralin sa ayamanan niyan na manggalbakiran din sugalbakiran ng mga rarata. Amhilhum roida ka di buti gulaw tala mati na yamanan niya na kita na kira nagyang kota galabakiran. So yamanan na ginan na pagita ini pamagita wallahu ta'ala si kulang ulang wana marata yungar mama bubay kaper sa bapan maranaw na pekisabutan rakita no wallahu ta'ala agyang kana na mga tawasala kaw igalabag makatepo tipo niyan so padiyan kaya pipikar niya na niyang gabi na say at walaw ta'ala agianan ay Muhammad napakapalagudangad na o dinasaktan ng mga ulama naman niya nagyang na mga tawa mamakatipo na ay importante ratano na kisabutan nira na maratagi ang kana na galbo ka kapakatipo maratagi ang galbo kayamanan niya na kapangan niya na pakapalagud so tangan niya so makatipo na tiwalaw ta'ala amhil umroida ay mana niya napakapalagod nga siran din sa di bumati kapirad na rin dunia ay mana niya napakapagumura nga pinsutaw sa pakalangad ni Magato Saragon na hindi ka Magato Saragon yan na mana niya na mindot si kutuan yan na salin sa inang barotaw na itong kalabuan mapragun din uminggulaw la sa marata so peragun niya na mapiamula niya na marata na lagi dito mambu mapragun din uminggulaw la sa mapia so pinggalabakian amapia. So ginan mga amanan yan na mga pagariyami, mga babayami kasabutan si sagyang kay surah at tarika amanan yan na may paganeron nagyang uta may aluitano may sabutan ron piya kito kano wala ta'ala lang ulang wana galubaktan na pagalinyan nanan amanan yan na titikayan aduan na piya kisabutan ratan walaw tala pumatay tanong na pagkawiyag tanubo ikapad nagyang Quran na miya sabutan wali ka pa kaya babaloy akasablawan kalangginan na katiruan na miya pakasenggaya yan so pinarang usuribat ikapad na miya sabutan ron nagyang takya pamagitay walaw tala kung mga tawa mga katipo mga raratayungar padupin na miya sabutan usan na nagyang ko to tigitano umanisar kita no napakapipian yan sunyat yan sa ayapipikan tano na so gintano kapag intaw na benar-benar tano kabubuyan tano wala masuat tano sa kanya na kabubuyan tano niyan mambu na panamaran tano makanggalabag tano sa galabag mabaloy tano ligasi si kuyamanan yan na madaklataw mabaloy kiran di kang gunaan na napupamangin tanong walaw talagi unta pinlalabag tanong na tarimaan na kita wala mabalutan na luto si isa alungan na maore. So mga bangan sami pagpamamakin sa tanubok man kataguy sa diyangga kami ataling umaso oras tanong sa panalamatan na miskan kung ganyor kami kapamamakin ga balasangan walaw tala sa madarla mapia pwede kan doon matatago. So dir kami bantay si sagyang kaya Facebook na napanalamatan namin sa kano si kung mga comments yun uso mga emanan niya na mga reaksyon niyo sa emanan niyo di nagyang takaplay kanyo si sagyang ko emanan niya na mga bandingan apko sa itano kakarina sa emanan niya na so mga galabag tano na emanan niya na kababayaan niyo na banasangan usan o alaw tala sa madang lamapya. Lagi dito mambu, so mga babayami, mga pagariyami,
pagpamamakin gira ba kami bumiya katutuna si ko mga pada mga darpa na pagpadiran ni Materoso kapamamakin giran nagugyong takap kububiran si ko programa tano na balasangan walaw tala sa madakla mapia sa padanya na ko mga amaltan o mga pipia na pada penelamatan tano na so kirk si sagyang kaya radio station sa kapapayagyan si ko gobernador tano na gusto mga pamilya niyan pamakandun walaw tala so mga umuriran si ko mapia sabab si ko kibubugan niya kita no alaw da paro sa agyang kaya oras na ko sartano si ko agamatano na lagi do tamaw so mga dato tano mga bai dinggal ugulaw sa mga pipia serbisyoran si erkitan na mala na swaswa tirang wala na ipumang ni tano siran sa tarimang kiran mambuala so mga amaliran mga galbukiran ng mga pipia so mga luks tano na ipupumang ni tano siran si wala sa di siran papas no wala o balas o mga galbuk tano mga pipia na wala miyang galbukiran ng mga rarata na relan siran no Allah na ayamala po na lamatan tano na so Allah o pimbara nga mga limo yan nakita no sa kapayagan na bumasolan o pamakapamagito nga tanong na di tanong din kitong hada wa salillahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam gibusulakin yung pagarini wa si Sheikh Ansari ang ni Abdul Malik aso Abu Anas salam na miskano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. From Banal Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city